Si Kibuloy yun, magkakasama ang Goltoyo Adinila or Trisyor magkakasama diha sa QOGC. Kaya nagtanil naman ang mga sakop magkakasama nga General Torre. Ayun ba si Atty. Torion? Hoy, Dodoy, mga pulis! Mahorot kinang ba inyong kwarta ba? Kay ang every school meter dito dapita, 100,000 kasamang do. Di basta-basta, no? Nya pila na school meter. Ang ilan nakutkot. Nakutkot? Ambot kon. Di ba ta abogado? Oh. Ambot kon, apil ba magkakasama ng warrant of arrest? Nagigisugo magkakasama sila sa korte nga pagkubkob mo o panalitan, di ninyo makita in plain view ang kaning subject sa inyong warrant of arrest. Alam, pagkubkob mo, pagtanil mo. Big ingon mo kasi General Torre na mo sila ay heartbeat detector. Basin malhin dito. Mainomdom ko sa kanta nga Miss You in a Heartbeat. Kantong kanta sa Diffly Part. I miss you in a heartbeat. Grabe, ganun taon. Ako believe ko ni General Torre kasamang no. On the other hand, hurot akong believe kay General Torre. Nga naman. Kaya mo na, 11 days, almost 12 days. No? Nagdala pag binatalyo yung polis pero wag yun masurinder. Pagpangita kang Kibuloy. Pila na kahay gasto sa tuaga kapulisan, no? Department of Interior and Local Government, Department of Justice, Radyo Manjoel, ani karong operasyon sa QOGC. Millions. So mas nilabaw na ni atong 10 million nga reward. One day ha, per day kasamang dong. Base sa computation akong nasagap. Per day gastuson sa gobyerno 1 million. I don't know kung tinuod ni. Kana ko no mga pulis nga magtubalbag kasama. Gidetail diha Radyo Manjoel sa QOGC. 4,000 ang sweldo ana kadadlaw. Kadadlaw. Per day ha. Per day. 4,000 per day. Kay special operations kanang naabag kasama. 4,000 per day. Grabe na ko. Grabe ka, Pastor Kibuloy ha. Grabe ka. Ikaw nagyoy unang akusado nakapaaghat sa gobyerno sa kapulisan para higayon og special operation. Kisa man yun. Ikaw. Kisa man yun nakapa-stress din ha. Sa sitwasyon sa QOGC. Kaningon man ang Philippine National Police nga ang pagtago ni Pastor Apollo si Kibuloy. Piero 11 ba? Sila si General Torre. Ngayon ba siya? Tungod bang guna? Kay dugay kay ni gawas Pastor Kibuloy. Wag pag siya mo surrender. Ba may nakahatag og stress sa QOGC members. Ikaw. Kabalo ka ako? Kabalo ka kasamang dong. No? Ang pulis gyud ang nakahatag og stress sa mga tao. Ay dili oy. Nag-serve naman sila sa warrant of arrest. Mo gani nag-serve. Unya mag-serve kay warrant of arrest, mas stress na dahil na sila. Ay, stress ay tanawag ko na ilang ginahimo from day one. Kana pa lang pagbaton og binatalyon nga puwersa, maka-stress na na. Oy dili oy. Mas stress. O na-stress ang mga QOGC members. Mas na-stress ang itong Kerpos Kapulisan. Labi na si General Torre. Why? Why? Sisugi-sugo siya sa korte. And he is responsible, answerable to the court nga mga magkakasama nagsugo niya nga impusor ang search warrant. Ang warrant to arrest. Sa korte bagit sa manubag siya sa korte. Sa mga amo. Basin sa mga amo siguro sa manubag. Kung makita niya si Kibuloy. Kasi may mga amo niya si Tambaloslos, si PBBM, si Abalos, si Rimulya, o si Marbil. Mao na yung mga amo. Pwede na ganag amo, no? Dagang amo.